Hello everyone! Magluto na po ko. So, akong i-prepare is manok, whole chicken. So, ako na yung ay see? Chicken curry na ako ni. Kani nga manok na po akong gamiton kay ang manok Bisaya is nahurot na namong ihaw. Ihaw na mo tanan kay mga mga silingan. Ila ang mga manok nahurot. Mga kay na takdan ang ban so hurot na nila ang ihaw. Palit na ang kukuan. Kaning manok nga 45 days. Naidaghan ako sa balay is pato. Kani ubang hiniwa na kuan, sobrang nga manok ako isago sa pansit. Magpansit. Pansit yes sa